Ari ta kay ang hinuan kay manguha ni kakao dire daghan kay mga hinog. Hinuan sa nakari ka. Yanan. Uy, daghan hinog. Ang hinuan kay aron dami agi ano ba? Ari magkuha ko kakao dire. Kasagunga. Dahil sa puta. Kaya mga idol oh. Ang handibo nga oh. Uy, diya. Manguha ta o kakao. Kaya sa una mo paborito na mo pagkagbay pa din kakao pero karon kuano na nila. Amo dyan na rin siya imuo ko ni sampurado. Kuha na. Oh, labi kayo. Kani kajo ra kakao. Buta ka na, may kapa. Isa. Ajo ra man ni buktok ko ni mga idol. Dungan na idol oh. Okay, di apa mga idol. Mga idol oh, dua ka po kasingkit na. Ito kayo mga idol. Kami kayo ni sa upuan. Di ko makamoy yan eh, kuko niya, amuyan. Ikuan ni siya, ibuwan siya, pag kumagbuwan di magaling. Muna imo ni nga sampurado. Kana mga bahaw ba? Sabi mo, kuan. Di ba ro? Kagol. Pwede ako sa laom. Ay. Ay, daghang bunga. Lah. Lah ka. Ang tanawon mga idol og lami bag bunga. Sa kuwat na sa. Okay. Inom ka buok. Wuhuy. Di ara. Indot kayo ni, lami kadyo ni. Hashtag kadyo lami agad ding kuana ni, kakawa ni. Kay hinog kadyo mga idol. Oh, dili ro niyo. Ato ko nang suwayag buak be og lami ba siya og kuan. Lami ba siya og kuno. Wow, lami kayo. Woo! Amit kayo mga idol. Dumikas ka tam eh. Huwag na mga tangnaw kay mga naman daan. Karon ko katilaw na ning ikaw dari kay. Ikaw nawa pa man ni kakao. Kami akadyo eh. Uhaw gi ka nagbungay. Nayak mo niya. Kani isunod na haron. Ya. Wan, ang bindang ko ang mga kauban. Bandang di ko mahilak ko sila. Oh mga idol, oh, buko na po rin ang dako, oh. Uy, lamig gali kay lamig tingog. Oh. Maginay ta kay hait ra ba niyang lugaraw. Oh, sus. Uy, labi ka ni ba? Klaro ka dyan yung lalami ni nga kakao. Riling niyo. Tanaw mga idol. Tanaw ba? Wow! Way daot! Woo! Atang bukan po uban. Yapa! Ikatulo na ni mga idol. Tanaw na to og di ba ni buktokon. Wow! Lame! Yummy! Enggak. Karena po, di kaupat. Wow, lami. Tamis kayo mga idol. Tamis din kakao. Sige, mga unta mga idol. Mga tagkakaw. Lami kayo kakao. Lami ka with daot. Nagduhat na eh.
Yummy. Mga tagkakaw mga idol kay uhaw man gikan ga bungay ga guna. Mabanit ako ano gani. Karon pa mi kakuan ni. Lumit na kanya diyan. Iya, tidak tinam nakikinsa na ano. Nako. Lami ni ibuhat ja. Sangagon. Oh, so di labog kay tandaan. Kan isa makul na. Ngayon nagpapagawa ko. Oh, samot ka bija tingnaw dali. Tamis. Kay tamis. Samot ka. Ba na? Kadyo. Gani na ron. Mga 7 na katuig mga idol, karon pa ko kabalik og kakao. Saon na daw mi kakao. Kusog mi muhamoy. Muna mong snack diri sa dasang. Sa una may Ang panitan garden. ini hamoy na ng panitan bitaw. Lami kayo. Ano lagi may gibuwad at tukod mo? What? Gibuwad na yan. Kom. Ini ba? Kain mo siya ka. Mga idol, oh. Ito na ang request niyo mga idol. Kakao is real. Ang sa mga tanong ko. Wala po. Natanong ko ano mo. Tungod sa kahinog, lami. Tanda. Ano? Ayaw pa nito. Aslom din yung kuhan di ay sobras katamis. Aslom na noon. Tag sata na ya. Pakai ha. Kalau laki. Ini mulai. Oke. Ya mga idol oh. Ikaduha na ho. Nagkahoy natin kasi. Ha? Ikaw nagkahoy. Ilan pa kasi si Paal na. Dugay makahurot. Sarap. Ya pa mga idol oh. Op up Ito na ang request nyo mga idol. Kakao. Turun na ba? Kuha ko. Pusa na. Mga idol. Bye-bye.